Salamat amahan nining kahaponon nga imong gihatag karon ikaw man magapataliwala kanamo. Okay, sa dili pa ta moadto sa unahan, mag-awit una ta sa buhi nga Dios. Pusong dalisay. Pusong dalisay ang aming nais. Kalikhay o Diyos para sa amin. Pusong dalisay ang aming nais. Kalikhay o Diyos para sa amin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y papupuri sa'yo lamang, Jesus. Sa makausap pa atong awitan ang buhi nga Diyos. Pusong dalisay ang aming nais. Kalikhay o Diyos para sa amin. Pusong dalisay ang aming nais. Kalikhay o Diyos para sa amin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y papupuri sa'yo lamang, Jesus. Maghari ka, O Diyos, sa aming puso. Takbo ng isip ko'y baguhin mo, upang maging ganap ang kalooban mo. Sa buhay na hiram sa'yo, maghari ka, O Diyos. Maghari ka, Jesus. Ang puso ko't kaluluwa ay aalay sa'yo. Sa pag-ibig mo't biyaya ay naligtas ako. Maghari ka, O Diyos. Maghari ka sa buhay ko. Atong palakpakan ang atong buhay nga Diyos. Yes Lord, salamat amahan sa imong presensya nga nining kapunon amahan. Among nadungog ang imong kamaayo. Among nadungog amahan ang presensya. Ilabi na gid, O Diyos, ikaw among gilauman sa matag usa namo ka kinabuhi. Okay, sa dili pa ta magsugod, mag-ampo na ta sa buhi nga Diyos. Palihog duko sa atong mga ulo ug piyong sa atong mga mata. Diyos nga labing gamhanan, ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kanimo amahan ang among mga pag-ampo ug ang among kaugalingon amo kining isalig diha kanimo. Amahan, wala kami kay balo, wala kami kaalam, ug wala kami nasayod amahan sa among pagabuhaton nining kapunon karon. Apan, O Diyos, tungod sa naghingapin nimong gagugma, ikaw amahan nagakabot sa imong mga katawhan ug ang imong mahimayaong presensya uban sa presensya sa mga anghel. Ako gipangayo amahan nga imong ibutang nining dapita ug ikaw amahan magahatag og katingalahan mga milagro sa kinabuhi sa tao amahan nga sadyang madunggan nila ang imong mga pulong. Ikaw amahan magakabot sa imong mga alagad. Ikaw amahan magaluwas sa mga katawhan nga din mahindangpon nga naminaw sila diha kanimo. O Diyos, salamat sa imong kamaayo sa among kinabuhi. Bisan pa man amahan, ablihi ang tagsa-tagsa namo kasalabutan, ablihi ang tagsa-tagsa namo kakasing-kasing, ilabi na gid sa imong mga katawhan amahan nga mga yanong tao, Diyos, nga din imong gigamit sa gamhanan nga pamaagi. Ikaw amahan magadihog sa matag usa kanamo, bisan pa man himua ang among mga ngabil nga din makusganon amahan nga musulti sa imong mga pulong. Pasalamatan ko ikaw, Diyos, diha lamang sa imong bugtong anak nga si Kristo Jesus nga Ginoo,
ug manuluwas. Ang tanan mo ingon og amen. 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 Praise God. Hallelujah. Mayong hapon day sa tanan. Daghan-daghan gyud tang nanambong no. Dako kay grasya sa Ginoo nga samtang mga buhi pata ato yung madunggan ang pulong sa Ginoo. Sa gikaingon sa kasulatan nga ngadto sa kalangitan, ang mga katawhan dito kanunay silang naminaw sa pulong sa Ginoo. Ang tao nga walay kasayuran sa pulong sa Ginoo, nga nag-ingon ang kasulatan nga ang tao nga wala nasayod sa balaod sa Ginoo, malaglag siya ngadto sa impierno nga wala nasayod. Ang tao sab nga nasayod sa balaod sa Ginoo, pagahukman siya sa Ginoo, sumala siyang binuhatan. Kani nagingon ang kasulatan nga ayaw kamo paghukom aron dili kamo pagahukman. Kay unsa ang hukom nga inyong gihukom ngadto sa inyong isigkatawo, sa tinud-anay lang mao sa mga hukom nga inyong madawat nganhi kanako. Mo nagingon sa atong Ginoong Hesus. Sa ato pa nga ang pulong sa Ginoo dako kay kalihukan sa atong kinabuhi. Nga makakat-on kita sa pagdisiplina sa atong kaugalingon, makakat-on kita sa pagdisiplina sa atong mga anak, gani makakat-on kita ug unsay angayan natong pagabuhaton aron hiabot kita ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang gingon sa kasulatan nga sa Salmo 119:5, nagingon ang pulong sa Ginoo nga ang pulong sa Dios mao'y suga sa atong mga tiil ug mao'y kahayag sa atong kaugalingon sa pagkinabuhi nining kalibutana. Amen. Mo na si tinuod nga pinaagi sa pulong sa Ginoo daghang kinabuhi nga babag-o. Pinaagi sa pulong sa Ginoo daghang mga tawo nga mulakang sa Ginoo. Daghang mga tawo nga diin maghago sila sa gingarian sa Ginoo, bisag walay mga tawo nga naghatag kanilang sweldo kay tungod sa pulong sa Ginoo nabati nila ang Ginoo, nabati ilang presensya sa Dios, gani sa matag adlaw sa ilang kinabuhi ilang gipahimuot ang Ginoo diha sa pagbuhat ug matarong. Sa dili pa ko moadto sa unahan, aduna day koy usa kay gala. Si Brother Joseph nga tungod sa pagpaubos sa kaugalingon, gani ang iya usab nga kinabuhi kaniadto dautan, miserable, apan sa diyang nagpaubos siyang kasing-kasing sa Ginoo, gani gigluwas siya sa Ginoo, gatagan siya kay balo, gatagan siya kalig-on sa Ginoo, gani aduna na siya pagpamuhat da sa Ginoo kay tungod na experience niya ang Ginoo sa kinabuhi. Gani mo pamatuod siya nining kapunon karon kung unsa ka maayo ang Ginoo nga nagbag-o ug nagluwas siyang kinabuhi. Palakpakan natong atong buhi nga Dios. Ngayong hapon sa tanan, ako na sa dinay nagbarog sa inyong atubangan alang sa paambit sa akong kasinatian diha sa Ginoo. Ang Ginoo nakaingon ko nga sa akong kinabuhi, buutan gid kayo ang Ginoo. Dili mo buang kamot sa Ginoo alang pagluwas sa mga tawo nga moduol ug magpaubos kaniya. Kani kini akong gibuhat, dili kini ingon nga nagpagarbo ko sa akong kaugalingon nga nagpataas ko diha kaninyo. Kikining tanan nga naibarog ko dinhi, bahalag unsay ka-istorya sa tanan, ako ni barog sa akong kaisog, dili kaisog nga nanagmal sa mga ubang tao, kundi maisugon nga nagsangyaw sa maayong balita nga unta ang mga katawhan masayod sa kamatuoran. Adunay Hesus nga nagpakamatay diha ug nagpalansang sa krus alang pagluwas sa tanan. Kay ang akong kinabuhi sa una sa wala pa ko kasi nati Ginoo. Grabe, gubot og samok yun. Sa dihang nagpakasala ako sa daghang mga pagsuway nga niabot sa akong kinabuhi, sa dihang wala pa ko Ginoo, bisan asa kung susama sa lusay nga naa sa dagat, kung asa katong balod adto usab, mura bitaw paling-paling lang ba. Wala bitay gi direksyon. Unya og sa dihang na itong pawakos mga kadaot, daghan kay mga pagsulay nga niabot kanako. Kaya wala man magauban ang Ginoo diri kanako. Ito nakaingon ko sa kong kaugalingon nga karon nga nakakabuot nako sa kamatuoran og ni pagipapuyo na nako kung ang Ginoong Hesukristo sa akong kasing-kasing. Muna nakaingon ko nga nagaingon ang kasulatan nga og ikauaw nimo ang Ginoo, ikauaw ka usab kaniya. Kung makigbato ka sa Ginoo, makigbato ka usab kaniya. Gani aduna ko'y panghapin diri sa akong kinabuhi karon diri sa akong personal nga kaugalingon, aduna ko'y giantos nga balatian. Iya na sa kangit-ngit busa ang tanan. Nadindiin ko pag adtog tambalan wala gid ko maayo. Pero sa dihang Ginoo ni sangpit ko sa Ginoo ug nagpaubos ko diha siyang atubangan, aduna gid akong milagro nga hitabo sa akong kinabuhi. Gani dili pa man sa ingon sa hingpit na ko naangkon akong kaayuhan, pero sa hinay-hinay naangkon na ginako akong kaayuhan.
muna nakaingon ko, nagpasalamat ko sa akong Ginoo nga Dios nga akong nga buhi nga akong gialagaran nga sa kanunay wala ko manaad pero kay bawo ko sa akong kasing-kasing nga usa ko katinawag sa Ginoo nga diin mo na giingon sa kasulatan nga daghan ang ahanihunon pero jutay ra ang mga ngani. Una nga naning kamot ko diha sa pagbarog gani sa among pamilya gitrain ako pero ang Satanas mamuhat gid na siya. Dili ginaingon nga muundang sa pagpamuhat kay ang Ginoo magpadayon sa pagpamuhat diha sa mga tawo nga nagpaubos diha kaniya. Ang yawan unsan magpadayon sa nagguroy mga tawo nga mo iyang alagad, iyang himong mga anak. Usa gani sa pamilya, mo na una nga sinugdanan nga din ang pamilya ang diin og kinsa katong ni barog adunay gi pamilya nga muguroy kaniya. Dili ginaingon nga walay mga pagsuway. Pero ang gingon magud sa Ginoo nga mulahutay lang gid kay itutok nimo imong kinabuhi diha sa dag-anan ug ang dag-anan mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Mag-unsa man ang daghan tag kwarta, mag-unsa man ang nananato tanan, pero pagkakabsan tag kinabuhi walay kapuslanan atong kinabuhi. O sa dili pa ako moadto sa unahan aduna ko'y pagtulunan nga ikahatag ko kaniyo sa base ra pud sa akong pagtuon dinhi sa maong basahon. Adunay 5 ka pamaagi aron maluwas. Ang numero 1 ginatong buhaton nga pamaagi aron ta maluwas mao ang pag-angkon. Naisulat diya sa basahon sa 1 Juan 1:8. Yes nga nag-ingon kung moingon kita nga wala kitay sala gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad ug pasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kung maingon kita nga wala kita makasala, gibakaka nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. Kuno nagaingon nga kung mo surrender lang neta sa atong mga kalapasan diha sa Ginoo dili ta magpataas, atong ipaubos atong kaugalingon ug isugid nato atong mga kalapasan, dili dita niya talikdan, pasayloon dayta niya. Bisan pa man sa kapula sa atong sala, iya kining paputiyon pinaagi siyang gugma og kaluoy kanato. Kaya ang Ginoo, busa gani ang kaluoy sa Ginoo, iya gigipa gihatag iyang bugtong anak ug kinsa katong mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ana kang Hesukristo nga atong Ginoo. Nga dili day pasabot nga kung nakasala ka, wala na higayon sa pagbag-o. Dili sayop na. Kaya ako nakaingon ko nga wala naman ko inaw ikatubang sa Ginoo kay grabe murag tibuok akong kinabuhi gikan sa pagkabata hangtod nga wa pa ako kasi nate Ginoo. Grabe yung kung ilista pa nagpapel, mapuno na sigurong papel sa kong pagpakasala. Pero dili day na ingon nga kung nasayop ka walay higayon sa pagbago. Basta mo angkon lang ka magpaubos sa imong kaugalingon nga isugid nimo diha kaniya, isurrender nimo diha tanan kaniya. Napagi day puruhan nga ang Ginoo mo pasaylo kanimo kay ang kalapad sa gugma sa Ginoo wala gyud paglubad. Ang gugma niya itisok sa iyang kasing-kasing, ang Ginoo matinumanon gyud sa iyang masaad. Nga kinsa katong mutuo kaniya maluwas gyud. Ito ko nakita ko. Ang ikaduha maong pagkumpisal sa 1 Juan 9. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong masala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala, ug mahinlo sa tanan natong mga kalapasan. O, klaro kayo diha ang nasulat no nga. Bisan pa man nga kita napagita sa pagpakasala, dili gid na rason nga moingon ka nga perpekto taning kalibutan. Kay kita sa gikaingon diha sa kasulatan, mura na bitog nanunod sa mga kasalanan, ni iba og niadan nga kita sulundo na to nga sala sa diha pa ta sa taguangkan sa tong mga ginikanan aduna na tayo gipadunod nga sala
kung mo surrender o mo angkon lang ka nga nakasala ka diha sa Ginoo dili gid ka niya talikdan pasayloon gid ka niya kung magpaubos lang ka sa tong kinabuhi gani sa dihang ako nga wala pa gid ko mapaubos simba ko bisag asa ko simba bisag asa simba wala gid ko kasinati sa presensya sa Ginoo kay wala mo ko'y pagpaubos pisar pa man ko nagpasigarbo pa man ko sa kaugalingon pero sa dihang nagpaubos ko diha ginako nakasinati ang kaayaw pabuutan sa Ginoo. Grabe ang Ginoo sa akong kinabuhi na kaingon jud ko nga aduna gyud buhi nga Dios. Aduna gyud buhi nga Dios nga akong nasinati diha sa presensya ng Ginoong Hesukristo. Padayon ta. Ang ikatulong paagi alang maluwas mao ang paghinulsol sa Isaiah 55:7. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Oh. Kung ansa de kung mo mangayo na tagpasaylo diha sa atong buhi nga Dios, kinahanglan de nga bubiya na ta sa pagkasala. Muhimo tag desisyon sa atong kinabuhi nga ang atong mga sala ato nang kalimtan. Bisan pa man makasala ta na pero mapugngano na ta maning kamot sa tas ng kaugalingon nga dili na ta mauli po na lang mga salaa. Kaya sa dihang napakasala ta adunay gyud mga espiritu nga mosakay kanato. Sa dihang wala pa ta modawat sa Ginoo kay wala man ta Espiritu Santo nga naglihok sa atong kinabuhi. Nga mo'y magamando nga mapugnanon ta. Sa dihang napakasala pa ako gubot og samok akong unahuna, grabe. Wala ko'y pagpaubos, bisan gani akong inahan, tubag-tubagon ako, bisag unsa, yaga-yagaan, bisag unsa. Pero sa dihang aduna nay Ginoo sa akong kinabuhi, nakaingon ko nga, Ginoo, sama ra day nga ikaw akong gibulbugalan. Sama ra nga ikaw akong giyaga-yagaan. Sama ra nga ikaw akong gidagmalan. Mo na di akong, sa ako kayong personal ron nga, dili lang ako gidagmalan sa nagdagmal kanako sa mga yawanong buhat, kundi hasta sad ang Ginoong Dios nga ilang gidagmalan. Usa kung lakas lang ka sa Ginoo, dako kag pagsalig sa Ginoo, dili gyud kanya kalimtan ako. Nag-ungaw ko sa kamatayon diha, bisan asa ko na da. Dito pa kong ospital, way findings, wala gyud bisag unsa nakita. Pero ang Ginoo nahibaw sa tanan, siya nahibaw sa tanan. Kung unsay naa si mong kasing-kasing og nahuna, basta mo dawat ng kaniya nga moangkon og magpaubos, makaangkon gyud ka kaluwasan sa imong kinabuhi. Padayon ta. Ang ikaupat nga paagi alang ka maluwas mao ang pagtuo. Sa Efeso 2:5 hangtod sa 9. Bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan gibanhaw kita niya uban kang Kristo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya dito sa kalangitan gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon ipakita niya ang naghingapi niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Hesukristo kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini. Sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayong nga maoy iyang tuyo alang kanato. Din ano? Basta aduna lang tay pagtuo sa tong kinabuhi nga adunay Jesus nga nagpakatao unya gilansang sa krus diha sa Kalbaryo sa krus nan maluwas ta. Basta mutuo lang ta. Dili ingon nga unya nami mutuo Ginoo kung kita ay Ginoo. Dili na sayop gina nga pagtuo. Kinahanglan ang Ginoo espiritu man siya, simbahon nato siya sa espiritu nga pamaagi. Basta mutuo lang ta niya, aduna gid akong grasya bisan pa man sa mga pagsulay bati man ni og nindot, kinahanglan gyud nga imong pasalamatan sa matag adlaw. Sa matag adlaw magpasalamat sa Ginoo, tagaan tag kinabuhi. Kay kita wala ta masayod kung kanos ata mamatay. Kaya ang kamatayon man gud susama sa usa ka kawatan. Nga din ang usa ka magbalantay sa balay pakatulgon una siya mangawat. Mao sa ang kamatayon.
kitang tanan wala ta masayod kung unsa kung kano sa ang oras atong pagkamatay. Pero kita nga nana diha sa pagtuo kamatuoran ug naningkamot diha sa Ginoo, andam tang mamatay. Andam ta kanunay kay kita naningkamot man ta diha sa Ginoo kay dili makawang ang atong pagpaningkamot diha sa Ginoo. Kaya ang Ginoo maluluyon ug ang Ginoo matinumanon. Ang Ginoo dili bakakon. Siya mo saad iya ginang pagatumanon basta mulahutay lang ta diha sa Ginoo. Ako gani ni sugod-sugod ko sa una kami ni Brad Louie pero sa dihang nahilayo ko aduna gyud mga pagsulay tawa man sa din taon ta mao lagi na akong gikaingon nga dili maoy imong tuhuan nga nasayop ka wala na higayon sa pagbag-o. Kinahanglan nga sa susama kang hari David nga masayop siya, nga sige lang siya pangay pasaylos Ginoo. Pero dili sa pasabot nga sige na lang po kag pagpakasayop. Kung diin ka nasayop dito po ka mo bangon. Unang bantayan ginata itong mga sala ba? Gani ako dili gid ako perpekto, tao lamang ko. Binuhat sa Dios. Kini dili gini akong kabubuton, iya gini sa Ginoo. Kay kung wala pa Ginoo nga nagauban ka nako, ug dili patungod sa Espiritu Santo, dili wala koy mapadangat kaninyo nga panulti. Kini ako dili gini akong tinguha. Iya gid kini sa Espiritu. Dili gid ko ni kay pasigarbo nga ako nakasangyaw kaninyo sa mayong balita kini tungod kay sa Espiritu Santo nga nagalihok sa akong kinabuhi. Kay ako anda man nagpaubos og naningkamot diha sa Ginoo nga unta kitang tanan makaangkon sa kamatuoran ug makasinati ta Ginoo sa atong kinabuhi. Padayon ta sa kalima. Ang ikalimang o katapusang pamaagi aron ka maluwas moong pagtugyan. Mabasa na to sa kasulatan sa 2 Corinto 5:17.